presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hi! Hello mga kasama, kiniga po ninyong Kuya Joel Bensi, kauban sa kong partner Randy Tayad, mangumusta ka ninyong tanan o sa tanang mga iksunan mga kasama. Awhagong ko kamo nga magamit gyud sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated, sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap o Kungon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama, ang atong magtatampo karon pinadaso sa kalalaki nga nagpatago lang sa ngan nga sano. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Uji Kumpuk Rakasa. Kay garaan ang ato magtatampo si Sano. Kini akong problema bahin is kong asawa ba nga, bida. Mangitsa giring? Ano ninyo yung masabta, no? Ganun mangitsa ni iring ako asawa. Inaniyon ako pagsugod ang mga pangitabo, ha? Hindi ako isang laruan. Oh, ano pakpaka? Wala, ganahan ko si mong tingog. Nay, sure. Yung kapanong o kanang gubat sa Iraq. Nindot kayo. Bantogra. Mayo kayo. Kuan yun, the best yun kami. Mono, ikapanong yun sa gubat sa Iraq, no? Thank you so much. Bida. Ay, kung lingaw-lingaw, asa ka? Kapusturaw mo guni mo, asa ka? Ako, aday, kanang gibitar ko birthday ni pare Randy. Randy, padayaw, susunog ni Randy, nakurda tayan. Kinsa birthday? Pare Randy ba noon so? Ikaw ra day giimbitar. Ang kita yun na siya, bawa man na siya nga, kuan, sa magluto, pa kadiya sa karinderya na to. O niya, lisod, magkikain na siya ang biyahang karinderya na to. Napay mga bata. Kabantay ka na? Ha? Oo. Manawa kami, imbitara. Kabantay ko. Sige, arin ako. Kanit sa oy. Ang naman, naibaw yun sila magsabot. Dili, ikaw, naibahaw ka sa tong sabot ha. Kay bahaw ka. Katong siyang sabot, lahi na siya. Katong sabot na mo, lahi pa to. Sabi na paguryo-guryo. Tan-aon tag di ba ka mo tagam ha? Ha? Tagam? Bisag gamay ha? Bisag gamay. Di lagi ko tagam lagi. Di ko minom lagi. Bantay ha. Bisag gamay ha. Di gid mo inom ha. Ay, so, bisag usa ka to, di ko minom. Nausa, I promise you. Bantay bitaw. Lagi. Ay, hoy! Awag gid na minaw na ay. Dong! Masoy, dong! Masoy! Ano, ma? O balis papali mo sa no? Ano man? Ma-birthday sa iyang kaubas trabaho. Hindi lang ko, ma. Busy ba ko? Busy? Busy ba ko, ma? Sige, duwa ng computer. Busy ka. Uban eh. Pag-ilis na yun. Sige na. Hoy, diri, paduol diri. Diri, Masoy. Bantayin si Papa ni mo ha. Bantayin si Papa ni mo nga di mo inom. Oo, ma. Sa mga tao na hindi man kuyugan, may nanuta. Nga reklamo ka. Oo, ingon ko. Angay lang. Sa pagawa sa mga tao na na mong fighter wine, pre. Oy, pre. Pedro, unsa pagawa sa mong fighter wine, ha? Unsa mo na, ha? Natural naman ako malamtag kaon. Inom sa ta. Bida, sa mo kabaw kang na akong anak tao, no? Sa mga tao, Sunod sa'yo. Susubay, ay ka malaka. Nas gawas naglingaw-lingaw, nagduwa apil sa kong mga anak.
Mo ba? Bebe. Birahan ta ni dayon. Kabayong puwa. Kabayong puha nga. Paitirway na, kabayong puha. Sige, pre. Inom ta. Sige, inom ta. Okay. Habli! Unsa naman ang oras oy? Hangtod karon wa pa magid mauli si Sano ug Masoy. Alas 3. Sa alas 3:02 na. Ay. Kaganina na ako nanawag sa cellphone ni Sano pero cannot be reached. Lakip ang cellphone ni Pare Randy, di sad makontak. Nganong gud ni? Pre. Cheers, pre. Aben ako mo sa kabutilya ra ko tobling puwang kabayo, pre. Ingol mo ko kakaso na kabutilya ra ilimat se. Botilya ito limit. Human sa usa ka botilya limit. One limit. Kay limit na. Tagay through world, pre. Tagay. Ay, kabala ka. Basta ko pa kong cellphone. Why ko daw. Kakabantay ka na. Bantay ka? Yes, Maria lang, pre. Bantay niya, Maria ni Sano. Sao naman lang. Ay, sos. Bantay ko taon eh. Tagay ta. Lamig yung kayo mong tagay taong pararandi atong kayo na. Dihang sa akong nahunauna nga murag lisod kay muli ko sa mo kay sigurado kung masakpan yun ko nga ubog ko. Grabe man to among pagkainuma taon. Wa ko da mga miyapas na ismay nga ko. Unya. Uy, tuara ang motor ni Sano ay. Dapitan no ihunong ning taxi palihog. Honong. Yan na dyan, ma'am. Sige. Plate Salamat. Uy, ganda ko na yung iring, ma'am. Pakauras ka? Di ay! Aw. Ha! Nenapos pa ni Maya nilang Parirandi. Karun ka, Sanuha ka. Karun ka! Pre, ano ko to, pre ha? Maday, kailangan ko muli. Ay, hubog. Malaping nga maayo, pre. Kay, hubog na ta. Di na, drive na mo sa motor. Delikado kayo, pre. Pakuan, kini ay blaga, pre. Sidong masoy. Ayaw ka blaka. Kaya natuog na taro. Kung bata tuog na sad. Ay, din tuog lang nila lang din ito. Sige, lamat kayo, pre. Sige, masara ka na. Huwag kong karto. Yan naman da. Piyong lang ko. Binagin madas kong mata. Hoy. Samok, pre. Kamukan mo, pre. Ano man? Hoy. Samok, pre. Pre, tuog na ko. Hubog na ko. Hubog di aya. May asawa ko? Ikaw na eh? Nitagday gid ka. Kinigi angay nimo. Iitsa ning iring banbano nimo. Ikaw na iring! Ikaw na! Pwerte mo ugan ko itong higayon na taon. Tagkan kay kong kinurasan taon. Tiyong gitsaan kong iring banbanon. Mao yun yung sagad niya taong buhaton. Basta makasa ko. Dahil gayon nga, dito mismo. Unya. Bisa niya tadi ni silang mongol ba? Pero, dagi hapon ni mo imong iring banbanon. No, bida. Pinangga man nina ako. Pinangga no taon. Ano pinangga iring? Pinangga ano? Isang taon kay. Marabay pinangga kay. Itsahin mo na ako. Ay gyud pagpakasa aron dili ka maitsahan ini. Ay. Sano? Oh, Hi, Sano? Pwede tayong pagigagkos o gihagkan man nimo Sano oy. Ako. Kinsa ka? Ako si Rika. Ang first love ni Sano. Ikaw? Ako si May, ang ikaduha o katapusan niyang gugma. Ako'y asawa. Oh,
Minyo na di ay kasano? Oh, minyo na ko rika. Mao ba? Minyo na ko ka. Bida eh. Niyalagi ka. Abi na ko state makapuyo. Oo, pero namatay man gud si Kuan Lola. Uy, maong niuli ko. Pero balik na dayon ko. Mau ba? Unya, sayang, uy, minyo na ka. Ako, pa cute. Nga naman. Laoy, nagsinaaray baya ta sa una, ha? Unsa? Ha? Kuan, kini. Sinaaray day ha? Kili angay ninyo ay. Oh! Aray! Isang taong ka, tao Rika, Rika, day! Iring magbanon! Dali, iring magbanon! Dali! Dagan, day! Bida! Ano kibuhar pa tao tuloy mo, bay? O ikaw sa nuha ka, naglagot ikaw nimo. Oh, ha? Ay, war ko sa niya, war ba yung tao, bida? Wag pa rin maayong mga kinaurasan si Rick, tanawara. Oh, no. Baya, no? Bada, ha? Bad? Kili angay nimong baday. Oh! Ay, tabang! Tabang mo yan, Mol! Tabang! Kaurasan sa kong iring ato, higayon na, perte na kong panaggang baong ang akong bukton taon ang daghang kinaurasan. Diya sa ito, higayon na nimbami, inaani ang naitabo. Unya? Mayo kay wata malates misa, kay wa pang pari. Bisan din sa simbahan, gidagya po na nimo imong iring manbanon. Sa baan nimo, nga naman gid ka. Nganong initan man nimo ni akong iring manbanon, ha? Waman. Hello na diha. Hapit na magsugod ang misa. Bayo, masiksiri anong simbahan ng lingkod sa kilid na po. Hulyo. Apti apuruluhan. Ini abang kaputi siya tuhod. Kalami siya yung babaan. Tiniyap na simbahan. Puro nag-come here. Baya. Uy, kidatan ako niya. Baos ko. Kita ko, naginidhatay mo. Aray! Sakto na, Rigoy. Tabang mo niya, simbahan! Tabang! Lubot kayong simbahan na ito, higayon na. Way ilhong lugar ni ako asawa. Basta makasako, isahan ni kong iring. Di ako higayon nga, naitabo ni, samtang naligo dito sa dagat. Unya? Wow! Ay, bugnaw tubig. Dili kay bugnaw lang. Limpyo ang tubig sa dagat inino. Bitaw, tinaw kayo. Murag ulanggo. Kayo. Lingaw kay iring banbanong nga nagutaw-utaw sa dagat ay. Mawag yun. May dawag yun may buwag na yung niligo sa dagat. Takbon ka nagdanggiton. Palangga na lang ko akong iring banbanong ni. May kabantay ka. Ha? O sa may nabantayan ako. So yan ka na to doon nga tagsaong sa ubos day. Nya sa ubos tamo ginhawa. Kabantay ka na? Kita mo na sa una, dungan og sam. Dayon ukob sa ubos sa dagat aron makaginhawa. Mag-ukob sila? Ha? Forbid na, no? Hindi, ganahan ka? At yung mga pag-usap ba? Okay. Okay. Ganahan ka? Nahan. Ikaw ganahan, sat nga. Hapon tulo, ha? Sige. Bantay lang sa basul-basul. Doon nga tagsaong sa ubos, ha? Yan. Asa ko sila, bro, Leo, this. Inging. Ano? Dos. Inging. Sound ka? Oops! Lip-lip. Lain, doon kayo na. Kasultit sa dagat. Lip-lip sa dilaw. Jojo, ikaw ba ni... Jojo. Nakisat. Ilam sa dagat. Nagtungam na yun. Ay, hindi sa di mo. Samtang nag-ukob ta, lihok kayo. Lihok kaayo. Di man kayo na sa una, uy. Ano sa ba? Lihok kayo mo dila. Ha? Ang bida. Tayo mo kung katuna na. Ha?
Ako ba pagutan ni mo? Ikaw diin ka ana ha? Diin ka ana. Sa imo ni ring nose ang taka mga sulti. Ering badbanon dali ring. Ali ring dali. Kuhan sa bubad Dali. No. Day, ang natural mo niluko na to sila ang dagat at nila. Bada. Bad kini angay mo bada kay. Ay, ring ha. Tabang taga-dagat. Grabe kaya akong asawa. Bisag watang kasama, duda siya kay ako mangibidiwal wala ko nila laobot niya ako sang istoryahan sa ilawom dagat. Sa kanya po giring. Kung mo sulti uno sa man be. Sakto ka to yung ibuhat nga bisag nas dagat isa sa giring. Sano? Lord, thank you, Lord. Salamat sa tanan, Lord. Mama Mary, salamat sa mga pagkampo. Ate Brent, good morning mo diya. Hello, may adlaw sa tanan. No, good morning. Huwag sa tanan na itong kaigsunan. Bam! Wakay ka great diya, Bam? Ay, gulyat na My na ko shout out dahil ko sa akong amiga. Vlogger na siya sa Davao. Si Duna Dison. Nya, tigpaminaw dahil nato sa Misia. O, iya may ginika, iya mamay papa, iya may isuon. Hello, Duna Dison da sa Davao. Ako kakuan. Sa Davao del Sur, Sa del Davao. Norte. Basta vlogger na siya. Okay. Oh, thank you. Doda, Dison, Day. Good morning mo diha, Day. O, book morning ning morning gini ato pasultihon natin press bisag asa. Salamat kay inyong tanan diha. Ate Jujin, dali. Shout out sa ko sa kong mama, Kuya Alan. Kay ni Alan siya, sige kag shout out sa uban. Ako, di ko mo shout out, pero may ko namin. Shout out pa Gina, buntag, kadlaw, buntag, hangtod hapon na iyang radyo diha. Gina Dato diha sa Talamban. Thank you. Kuya, para sa mga mama nga, permi mo palit sa Don Pipi Tablia, taas ang energy. Happy permi ang mga bata. Kuya, para sa mga dagko, Don Pepe Dark Chocolate, niya ugom kunway lingaw, o BMS Special. Kuya, palit mo kay Lami ang Tasty Fish Cracker, ang Paulitos Macaroni Crunch. Okay, salamat kay Mama Gina. Good morning mo din ha. Ate Pres. Okay, ang sendo na ito karong adlaw. Sando Ate Pres. Kani sando Ate Pres. Sano. Oh, salamat kayo diha dudong sando. Sa tanan natong makaigsunan diha sa Bohol. Mga sando-sando may tawag na to diha. Thank you kayo. Unya, ang problema ni sando Ate Pres kay kining yang asawa magsigig daan ng iring badbanon. Ha? Unya kung makasa siya, itsahan siya anang iring badbanon, kabraso siya ngayo anong mga iring. Kaning iring badbanon, luoy kayo sa no. So na badbanon. Kada bang kumagat asawa mao na kumagat. Tighamag, hilig Oh, maghamag. hilig ug gamak-gamak unya kanang dili na nimo kaila unya idlason mo na si Ate Pres mo ang uban na mo na manungkab sa ato ang mga kuan mo rin. Kanang sungkaban. Sungkaban banbano na ba iring banbano na sungkab na sa akong Na among iring landag tulong manak buok. Ang kanang usa kanang ngalag Steve ngalag gi-adapt na ni Ciara kay dito man sa iyala nga gamay pa. Nya dito nagdudua ako no sa kanal iyang gidahan to karon na. Dako na kay gasto na Ciara. Karon mal dito. Kay ngano ang amo sang iri nga dili gid mangon sa iyang bugnoon iya bang atang-atangan. Atang-atangan ana. masuya siguro siya. Ganina, Laki. Ganina, ang ibada, hoy, patay siya karon ha, mangaway siya ka na, akong gikasaba, nagtunis, damagan dito na akong BTS doon, maldito, ginan niya, oy. Akong, Sabat ka baka. Wa mamaak. Sabat ka sa Pero yung kitutuhan. didamagan akong BTS, kasi siyang lawas ba, gikan sa kuwan, hagdan ni, ambak sa akong BTS, ka akong kasabaan. Buangan, maldito gini ay. Akat to usan mo iring lalaki to. Duha, usaray bayi diha. Kanang bayi mo'y buutan. Ang akong punto is ang kanang magong iring matang puro lalaki sige gud lang away din Mag-away lagi. Kasi punta na dro hasa to stress. Pero kana akong iring ba puros man lalaki ba? Away sila itsa si iring. Magdungan og kaon akong mga iring ha magdungan og kaon nya dili sila puan Ate Pres kana usan nako ka iring nga bago na kong ako man nang nakitaan man na ako dias mga maligya lang mais dili mais kanang lubi
niduol na siya nako, maggamay pa kayo, niya niduol na ako, nagbagnis-bagnos sa kunti. Ano na sila? Ano man yung nagbagnos-bagnos? Hindi ako gidasbay, karo dako na. Kung ano si Ate Pres, ang kana iring na ko usa, kanang orange yung color, paunahon niya kaon. Ini guman niya kaon, una pa na siyang kaon. Saan na bay? Puro sa sila laki. Di. Usahay, magdungan sila kaon si Krol, kana akong iro. Ah. Ako iring nga orange, niya akong iring nga kanang itong white, o si Krol, magdungan sila kaon na Pres. Basta magkasidabot sila, o kung sa'yo ako ilawag. Ah. Pero kanang musa, yun ako kay ring ron. Murag mo tahod siya ng usa nga, murag Under siya. murag siya, di na kayo nga, ikaw rin karaan din, ikay kaon o na. Nakuan siya ni Tahod siya. Tahod. Mm-mm. Tahod kayo, pero buyag lang. Bam! Unsay mo kasulti, Bam? O sa ti pangunta na, Itsahan siya iring kung mag-away sila, masipit o gamay ang bana. Si Sano, itsahan iring. mani, kwan sa atong unod sa itong pangunta na, sa itong script, itong last page. Sige lang sa karwasan. Ining under siya ang asawa kalagot at Pres. Saan giring? Yung katunay babae nga ex ni Kuan, Ah. ex ni Abote Hamag ni great lagi kay gikas abroad. Giitsahan og apel. Hindi kakos magpusya, oy. Oh. Kamusta magkasano? Ang ako din rin, no, natin ipambitiri sa unang Korinto, chapter 11, verse 1 to 10. Kung ang babae, ay sa mukiblat madayon, kung ang babae magampo ug magsulti sa pulong sa Dios nga walay pandong ang iyang o, gipakawawa niya ang iyang o nga mao ang lalaki. Sama ra nga nagpaupaw siya. Nasubot na ibuta mo ni diya nga kun ang usa kuno ka lalaki mosulod sa bahay simbahan nga dunay pandong ang o nagpakauwaw ni Kristo kay si Kristo o man sa kanang tanang tao pero ang bana kuno o sa iyang asawa naam ko na dito gibutang muna nga sa continuation diri gingon nga kun ang babae mosimbang way pandong ang iyang o muna mga karaan jo manimba Ate Pres kay Kani ato, Bam. magbunda. Nagibunda. Okay. Gingon mo diri nga ang babae himaya sa dagway sa iyang bana. Mao din nabot pasabot nga magpandong gyud ang babae kung karon na gani magpandong mura mo platito kadak. Gamay na lang. Pator sa mura na platito. Pero kani ato di ka simbagway brunda, Oh. di ba? Ako ning gibasa kay ang punto na ko nga iya asawa sige nga daw banbanon nga iring. Oo. O niya bisag mo simba magdakag banbanon nga iring. So magkita kag gubot na sud simban. Nuwanang nada si mo pag-ampo bito sa pakataas. Magdada simbahan og iring. Gada mo what? Pagsimba niya nagda. Kahanggaw. Papaakwin to tungtol babae nagsingisit siyang bana. Pagkaama. Kanya bana ka Hulyo sa dayo kita ganik pa day pang Hulyo. Nangidat man. Oh. Ingna yung mga asawa do nga ayaw lang pagdairing og musimba. Oy kay makita mo away imbis ang kita no mo away. Nakasaay noon mo. Ay noon kanang iring ingnon tangpo nga kanang imom ng favorite nga hayop na may iban magdadang mag-shopping, magsur sa plaza. Magdadang iring pero kung pwede ibili lang dada simbahan kaya ito musimba nyo kita mag-away lain kaayo kay bahay man as Ginoo, bahay man as sa worship. No? Bahay man na sa pag-ampo, aron sa ingon, dilit makasahas ang ubang tao, makasahas na hinoon, niya makasamad pag yun. Salamat pa po dagat at kong tuluman noon. Kuna ko ang pasultihon.